Segalang samaan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang ginumala ayong gesta na itong tanan. Atong iampo usap na mawala na kining virus aron walik na kita sa bako na kinabuhi. O atong iampo ang mga scientists na unta sila mga kaplag na o vaccine aron masumpo na kining virus, coronavirus disease. O sa aron mahandang kita na magsaulog na ning Santos na misa, ato karon nga inursulan ang atong mga sala. Nagakumpisa na ko sa Dios nga makagagamong sa tanan o kaninyo mga isun kay nakalapas sa bugla ko yamo sa una-una sa pulong sa buwan o sa wala pagbuwan sa kinahanglan ko ato. Kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa na namuyo ako kang Santa Maria kanunay mulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga eksyon aron inyo akong iampot sa Ginoo nga akong Diyos. Kaloyan na kita sa Diyos nga makagagamong sa tanan pasayloon sa itong mga sala dagon na kita niya ngadto sa kinabuhin. Dayon. Amen. Thank you.
San Juan nga magpukunya, aron pag-andam og katawhan nga hingpit alang kang Kristo nga Ginoo. Ihatag sa imong katawhan ang grasya sa kalipay nga Espiritu kanon, ug tultuli ang tanang mga magtutuo kanimo sa dalan sa kaluwasan ug kalinaw. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesus Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog maglingkod alang sa Santorio sa na ang pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Pamati ka na ko, o kapuluan, patalin mo kamong katawan nga ania sa layo. Ipili ako sa Ginoo, dito pa sityan sa akong inahan. Ihatagan ako niya sa akong ngalan. Gihimo niya akong dila sama sa kami. O sa kahait na espada. Ipanalip din ako niya diha sa landong sa iyang kamot. Gihimo ako niya nga usaka talinis na utyo o gitaguan ako niya diha sa iyang sudlanang panan. O gihingnan ako. Israel, sulugoon ko ikaw o pasidunggan ako tungod kanimo. Apan ingon ako, kawang lamang na akong kahago. Igamit ko ang akong gusto sa wala lamay hinungdan. Apan, siya ang hatag ka na ko justisya, gamugante ka na ko. Sa wala pa gani ako mataw, ipili na ako sa Ginoo. Aron pagtigong sa nagkatibula ang nakatawhan sa Israel. Ipasidunggan ako niya, o gihatagag na ko, mingon ang Ginoo ka na ko. May mas dako pang kabuluhan, pang buluhaton ang akong ipabuhat kanimo aron mapatunhay sa mga panay ni Israel. O ang paghiuli sa nasalin niya, o himuon ko ikaw ng kahayag sa kanasuran, aron ang akong kaluwasan mudangat sa kinausukan sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pagpahulay, sinabi ka sa tanan kong mga pangalaman.
kasalamatan ku ikaw ngaku gibuhat sa paagi nga makahadlok katingala. Oh,
Minabot ang panahon nga si Isabel manganak na. Unanganak siya ang lalaki. Nakadungog ang iyang mga silingan o mga paryente nga maayo gayud ang Ginoo kaniya. Ug nangalimbay silang tanan uban kaniya. Sa usa na kasimana ang bata, mianhi sila aron paghimok sa seremonya sa pagtuli. Ila namuntang hinganlan siya sa Zacarias, ang ngalan sa iyang amahan. Apan miingon ang iyang inahan, ayaw, Juan ang ingalan kaniya. Miingon sila kaniya, apan wala man kamoy pariente nga nagdala ni anang alana. Unya misimya sila sa iyang amahan aron pagpangutana kaniya unsay gusto niyang ingalan sa bata. Nangayong sulatanan si Zacarias ug misulat, Juan ang iyang ngalan. Ug nahibulong pag-ayo silang tanan. Diha-diha nakasulti si Zacarias ug idaeg niya ang Dios. Nang hadlok ang mga silingan ug mikaylap sa tanang kabungturan sa Hudiya ang balita nga itungod niining mga mutana. Namalandong ang tanan nga nakabatid niini ug nangutana. Unsa kaha ang kaugmaon niining mataa? Kay tataw kaayo nga ang gahom sa Ginoo naguban kaniya. Mitubo ang bata o midakog sa lawas o sa espiritu. Nagpuyog siya dito sa dapit nga awaaw hangtod sa adlaw nga matubang siya sa katawhan sa Israel. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa atong pinanggang na partikula, Father Victor Sereno, sa iyang kabulig na pare, Father Gistoni Gonzaga, sa atong sab na pinanggang na mayor, Honorable Inday Balaes, sa atong sab na pinanggang na si mayor, si Honorable Jojo Chong, sa kaniyong sab na assistant parish priest, na karoon na na assign sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception sa Osami City, si Padre Dexter Manuelos, sa atong mga barangay captains, labi na ngayon sa barangay captain din sa populasyon, sa mga pare na natin mga religious sisters, katawan sa Dios na itong tanan, malipayong piyesta, o gatong pagpakan ng Ginoo, ang atong santos, si San Juan Bautista. Ato karon lagi sa ulog ang piyesta ni San Juan Bautista. Siya usa ka propeta nga gamantala gasangyaw sa mensahe sa pulong sa Dios. Siya gawali sa pulong sa Ginoo. Ang propeta giyatagan sa misyon nga mopakaon kanato sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios gahatag og kinabuhi. Ang mamati og magpuyok sa iyang pulong malikpon o mabusog aron makasugakon pag-atuban sa mga kalisod, gumunhab o
unos sa kinabuhi. Importante yun nga diha sa kinabuhi, giniyangan ang atong dila o mga tiil sa pulong sa Ginoo. Mao kini ang kinabuhi sa usa ka propeta, gasangyaw sa pulong sa Ginoo, gabuyo sa pulong sa Dios. Tungod kay propeta, dili siya mahadlok na musulti sa kamatuoran. Ang atong patron, misulti sa kamatuoran, iyang giingnan ng hari, nga dili maayo, nga imong ipuyo-puyo ang asawa sa imong igsoon. Ang iyang igsoon si Philip, nga naminyo kang Herodias, apan gikuha sa hari. Ang hari nga si Herodes, naulaw sa mga sulti ni San Juan, apan si Herodias nasuko. Usa ka adlaw ni ana, bisaya ang anak ni Herodias isip ganti ang hari ng tanan. Unsa may gusto ni mong ganti? O ang mama nga si Herodias ingon sa anak, ingna ang hari na gusto ni mo nga ang maong ganti mo ang ulo ni Juan Bautista. O maong nga gibutlan sa ulo si San Juan. Si San Juan Bautista isip propeta, misulti, niwali, o nipuyot sa kamatuoran. O maupol kini ang tahas alang kanatong tanan. Ang pare o madre, labaw na ang obispo, kinahanglan dili mamakak. Ang pare magbuyog sa kamatuoran, magtinarong sa kinabuhi. Ang mga kinikanan usap sa panimalay, isip na kadawat sa bunyag, magbinuutan. Naagali badlungon ng mga anak, posible po na badlungon ang inahan o gamahan. Pero nabiuban yun nga, gusto na yun na badlungon. Maupo ni ang akong hangyo sa mga elected officials, magtinarong ang mga saat, paningkamutan, gamatuman. Mga anak sa opisina, tagiya sa tindahan, ang naa sa merkado, kitantanan, magbuyo sa pulong sa Dios. Dili na kita self-centered, mawala lang atong pagka-selfish, ang pulong sa Ginoo mausap sa atong kinabuhi, o dili na kita manikas o mangawat sa dili ato. Mamahimo kitang bagong tao kay mausapan ang atong kinabuhi tungod sa pulong sa Ginoo. Mausap kini ang unod sa unang pagbasa. Si propeta Isaías misulat o ang ibasa karon gikan sa usa ka awit sa sulugoon sa Dios. Iyang gilikon ang katawhan nga nabihan o wala na sa Jerusalem. Si propeta Isaías pinagi sa awit sa sulugoon sa Dios, misaat sa gamay o pipila katawhan sa Dios nga nahabilin nga sila makaulit sa Jerusalem, nga sila mamahimong kahayag aron ang kaluwasan moabot sa tanang suok sa kalibutan. Mao kini ang unod sa unang pagbasa, gahatag o paglaom, gahatag o giya aron ang katawhan dili malugpok sa gagul kay sila nabihag man ni Hari Nabucodonosor o gidala sila sa Babylonia o ngadto na imo silang mulipon. Apan si propeta Isaías sa unang pagbasa nihatag kanilang paglaom nga dili kini mao ang katapusan sa tanan, dili kini mao ang atong kinabuhi kay moabot gayud ang kahayag o kita mismo mao ang udala sa kahayag. Ang una na kong punto mao nga ang pulong sa Dios mulikon, mugiya, o maghatag ka nato o paglaom. Read the Word of God daily. Listen to the Word of God every day. Ang ikaduhang punto, atong putloon sa Ebanghelyo, o kinigatudlo ka nato na atong hugtan ang pro-life attitude. The Gospel says, nalipay ang mga silingan o pariente ni Isabel o Zacarias sa diyang ilang nahimawan nga nanganap na si Isabel. O sila ni Adto aron pagduyog sa kasaulogan sa paghalad sa batak sa templo
din buhaton usab ang seremonya sa tulig. Mao kini ang gisaysay sa ebanghelyo. Gi-embrace nila ang culture of life. Nalipay ang mga silingan ng pariente kay may anak na sila si Isabel o Zacarias. They rejoice with the birth of John the Baptist. Nalipay din sila kay tiguan naman ko si Isabel o Zacarias. Unya atong una, ang asawa pa na nga walay anak, mga tinumlo sa Ginoo. Apan, bisan pa ni Ana, si Zacarias o si Isabel, wala yun mo biya sa Ginoo. Bisan ko na ang katawan, bibiay-biay kanila, pero sila nagpapilin nga puno sa pagtuo, maampuon, gani, o sa kayunto ni Ana, si Zacarias, sa diyang ipahibalo siya, nga ang iyang anak, ang iyang asawa magpaplos, dito man siya sa templo, naghala, maunga, maampuon gayon si Zacarias o si Isabel. Karon bitaw nga adunay coronavirus, ang tanan, gusto yung magpakabuhi. Tinuod ba na? Gusto tang magpakabuhi? Ha, gusto mo mamatay kung lagi mo ba? Gusto ba ang tanan na magpakabuhi? Ha, bitaw, pero kinadili daw ron na mamista o balay. Kamulang, katumos niyong balay na pag-ikay-ikay lang mo kung ginagbay. Ang tao di ay, dili tanan, nabila, kanabitang tao na daong-daong sa bata na wala pa ipagawas, kunya ipa-abor, kung daong-daong kinay ang tao sa dili makasukol niya. The church is consistent. Life begins at conception. Ang simbahan sa kanunay gagiya ka na ito gaingon, no to abortion. Bisan si Presidente Rodrigo Rua Duterte, siya usa ka pro-life. Sa quarantine days, pahatagan ang tanan o social amelioration program fund nga 6,000 pesos hangtod sa 8,000 pesos o gitugyan nato sa DSWD. O ang DSWD, misali usab nato sa barangay captain aron ilista kinsay tagaan. Kung wala pa mo makadawat, paningli ang Presidente Rodrigo Duterte. Ngano bitaw mag-isaan siya? Kunya, kung wala pa yun, paningli ang DSWD. Sa ako nang nabawaan, ang ilang ihipo ng listahan? 2015. Uy, makadugay na 5 katuig. Daghan na ngayon nangamatay. Kunya, uban ko no, mamili o kinsay tagaan. Uy, ikaw mga presidente, yung tanan, tagaan. Nakala, kamo nalay una-una din na kung wala mo kadawat, paningli ang presidente. Kaya ang presidente, dili gusto na doon ay mamatay. Siya o sa kapulay, pero sa mga balay ron, dili lagi tingali pwede nga mamista. O na nga, ayaw lang yung magpamista. Dili ta pakanon, dili ta ka pakaon. Murag dili ta ka pakaon sa gigutom ron kay dili man pamistahon. Gidili po di ay nga mamista na natural kay kini gusto mo kita magpakabuhi. Huwag yung gusto mo mamatay, no? Gusto kita na magpakabuhi. Uban galit, higop yung lanot. Ang uban po, higop yung tinugon. Ang uban, magduktog lang yun. O kining paliya. Pero higop mo lang yun na. Ang uban galit, kay ang isda, kining ilang man ang higtan niya. Ibutang dito sa taas. Aron ang anino na lang mo ibutang dito sa tumakutan na. Mauna na kining huwag yung gustong mamatay. Gusto yung tatanang magpagkabuhi. Kanya din yun yung ngayon eh. Kaya gusto mong magpagkabuhi, unang nag-maintain yun yung proper distancing. Kanya nagsunod yun yung mask. Live na ba dito na po yung mask ha? Ako po nang itaon sa panahon sa kinihalan o panahon nga mag-komunyon. Kaya ako rin may nag-istorya ron, munang wala ko mag-mask. Pero importante yung kaayaw nga mag-mask ta. Yung lungoy po kaayaw ang mga senior ron. At ang una pinanggag kaayaw. Karon ang mga senior, dili pagkawason, dili papaliton, dili patungon sa tindahan.
wapo kay balong ang mga senior na ilagang kwarta, may maramutipig ang senior. Mukhaon mo na tunga sa pupan na kining singana ni panan kini paggahi ba? Mauna, tunga na na. Nga, hindi mukhaon mo na, panihuntok, ganang rapor. Nga, hindi kagabi, anot na lang. Yung ilang kwarta, tigubon, ang malipay, na ang sunod, dukano na yung kwarta ni Ipawin, luna ko, umama ko, na mauna, kung ilagay na sa sinta, si tigta, panikamot yun nga, di na mapagkakatur, kay, isa may ganang motor, nga, kuya magkaayaw, masakit man. Basta ang punto yun ako din mo, nga, sama sa Ebanghelyo, nga sa isay, nga pro-life, kita po, gusto kita magmakabuhi. Sa katapusan, please, awapon ko kamo, nga mutambayayong o magandayong mutabang sa inyong Padre Cura, si Padre Victor Sereno o kang Padre Gistoni Gonzaga. Nagtabang ba mo sa itong mga pare din eh? Aga mayroon dito ba sa itong pabali mo manabang murag lima na magkabog dito? O tabang na mo, higihangin ka mo. Inun anak niya, kining tabangan na ito ang pare kay kini lisod ba kayo o watay pare? Unya, kini ang mga seniors, manigamot yun ta nga, kung wala'y balatian, wala pa kayo sakit ba? Pusing ba yun? Ang dakbo na ikaw, wala kayo balatian. Kalain, kung naling pulis, manakbo na ako'y balatian. Kung senior ka masakit yun, ayaw magsimba. The seniors are most careful people. Magbantay ka mga senior, ang mga senior ko eh. Mapationg na nagamay dahil ang tuko. Maglain ang lawas na dahil ang inong tambal. Hindi magparibatan ko na bisa maglain ang lawas, magdagandagan. Pero ang senior, very careful. Muna nga, IATM. Klaruhan na ninyong mga kuano, yung inyong mga reglamento. Tabangin na ng mga senior, kaya wala na tayo senior. Yani hato sa Kaisano, hato sa Pure Gold. Dunay doktora, nabi. Mihanto na ko kay galapot siya. Gitanaw siya sa pasudlon. Kay senior nino siya. So, di pa mo ko senior? Muna nga, usahay ning magbantay. Mo'y bantayan na nato kay kinindili magtinarong magbantay. Muna nga, ikuyawan ko galing na kumag na iflis. May nalang ang mayor ay lingon nga, ay nalang bantayin ang mga pare ng sugod. Kay gagawa nalang ko, karumankalan lang kunaan. Muna nga, atong ipasulutin, I am now asking the IATF that you try to reconsider your position concerning the senior citizens. If they are not sick, if they are healthy, then I think they are allowed to go to the store to buy something. Lugay kayo mga senior ko eh. Kanya, kining paningkamutan yun nga, panggawin yun ang senior, atong una pinangga, karon. Pasubilon nun sa balay, kaya murag di pakanong kayo mong pagawason. Muna ka, kung saan ilubong ng ding yung senior sa ilang panibalay, muna dili maayon. Muna nga, kinahanglan yun mga seniors, kung may palatian, ayaw maglakaw. Pero ako tamang ang yun, mga seniors, na padayon kita, dinasa itong GSK, kung likpon ta, padayon kita. Mura naglipo ko ani, mura ba ang virus gikan sa China? Niya ang China biya, kining Chinese, kuwan biya, kanang Communist Party, Godless Society. Muna ningon sila senior, kaya senior pero di mong simba, dili pa simbahon. Ang mga batangon po, dili pa niyon sa simbahan. Kaya mo may matuduhan sa mga senior kung saan pagsimba, kung saan pagampo. Muna maglipog yung kuwan eh. Kung if the virus came from a Godless Society, then it means to say, they want to wipe out our faith, the Roman Catholic Church. Muna nga, we have to reconsider. Unsa yun ni ang ilang ihimo nato. Nga naman nga diliman ta pasimbahon. Nga naman ang mga senior, gididhan man nga musimba. If you are sick, senior, ay magsimba. If you are healthy, higo mo glanon. Higo mo kinugol. Nga tuo, nga simba. At to GSK, importante kayo nga we continue to nourish our faith. Dili ta musugot nga mamatay, mahanaw o maluya ang atong pagtuo. Padayon kita nga musimba, maigsoon, dinigista karon, duha ka punto ang
akong gihisgutan. Una, ang propeta musulti sa pulong sa Ginoo. Ikaduha, ipadayo nato pag-embrace ang culture of life. Natong tanan, Habibista, Viva San Juan Bautista, atong pagpaka ng atong patron. Manindog kitang tanan. Makakatlong sa pagkuyo o sa pakinabuhi ng punong sa pag-angko o pagdala
sama sa pamilya ni San Juan, uban sa iyang mga ginikanan nga sila sa Zacarias o Isabel, aron ang matag-usaka nato, makalinggawas sa mga peligro sa pagkamakatukol, pagkabahin-bahin, o sa walay bukas nga away o kasuko. Mag-angkong kita sa thank you.
Maigsoon pag-ampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga amahan makagagamom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Nagahalag kami gasa dinhi sa imong mga altar Ginoo, pagpasiguro sa natawhan sa San Juan magpubunyag nga may pahibalo nga umaabot ang manluluwas sa kalibutan ug nipahila sa pag-abot na niya nga buhi ug hari hangtod sa kaangturan. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Mana sa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayang ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Dios. Santos nga amahan, Dios nga tunay o magagagamong sa tanan, angay o matarong gayon na magpasalamat kami kanimo, kanunay o sa tanan dapin. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo, nagaday kami sa imong kahanangton, dinhi sa among pagpasitungog kang Juan na magpubunyag, na mo'y nag-andam sa dalan sa wala pang wabot ang imong anak. Ibinig mo siya gikan sa ubang mga tao o gihubong mo siya sa linain ng mga hatag. Sa pagkatao niya nagdala siya kanamon o dakong kalipay o bisan niya pasatiyan ni ulpot sa kalipay kay duol naman kaayo ang kaluwasan. Ibili mo siya gikan sa tanang mga propeta aron pagpakita ngadto sa kalibutan sa iyang manluluwas na mao ang kordero sa sakripisyo. Siya ang nagbunyag diha sa mga tubig na nabalaan, pinaagi niya na dibunyagan. Hikaplagan mo si Juan na tapos sa pagpakamatay sa kamatayon sa usa ka martir na mao ang iyang katapusan o gabing dako nga pagpatuol sa imong anak. Ug busa, uban sa kagahuman sa mga langit, amo ikaw isang yaw kanunay din sa yuta, samtang sa walay unong ang imong kahalangdon among isingit. Sa bago o tunghay na kasabutan,
ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanan mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron maghandom kanako. Thank you.
hatagi kanimo Ginoo nga imong kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Maligay kami kanunay sa sala, mahilayon sa tanang kasamo, samtang nagapahabog kami nga malaon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunulos. Ginoong Hesus Kristo, nagingon ka sa inyong mga apostoles, ang kalinaw ibihin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw mong tanawa ang among pagkamakasasala, kundi ang pagsalig sa inyong simbahan, uksibol sa inyong kamabuton, hatagi kami sa inyong kalinaw o kahimusa. Ikaw ang nagabuyog nag-ahari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kaninyo. Ipakita ta ang timaan sa pag-inig suunay.
Panindog palihog. Matampo kita. Tapos mabusog kami sa bangkete sa langit ng kordero. Nangamuyog kami ginoong ng imong simbahan sa iyang pagkalipay tungod sa pagkatao ni San Juan na magkukunya. Maglamta sa tinugdan sa iyang bagong pagkatao na mao si Jesucristo ang iyang ipasiunahan pagsangyaw na umaabo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampok ang San Miguel Arcangel, San Miguel Arcangel, tabangi kami sa pangkubatan, panalangin kami batok sa mga panlimbong pagsulay sa yawa, mabawasan ang kaming nag-aangyong kanin, o prinsipe sa mga kasundaluan sa langit, na pinagi sa gawang sa Diyos, imong ibanto si Satanas, ubal sa iyang kautang ng Espiritu, na nagalikot-likot sa kalibutan, aron pagpukan sa among mga kalat. Pag-ampo ni Papa Francisco ngadto sa tunginahan nga si Maria, kayuhan sa masakitong batok sa COVID-19. O Maria, ikaw nagpanuwag kanunay sa among pagpanaw, isip timaan sa kaluwasan ng paglaom. Nagtugyan kami sa among mga kaugalingon kanin, kayuhan sa mga masakiton. Sa tiilan sa krus, ikaw misalmod sa kasakit ni Jesus, ubag makanunayong pagtuo. Ikaw kaluwasan sa tanang katawan, Romanhon, Pilipinhon, Misabisnon, nasayo ko sa iamong gikinahanglan. Kami sigurado na ikaw mawatag, aron sama sa imong gihimo, dito sa kasal sa Kana sa Galilea, kalipay o kumbira, mubalit ining yugto sa pagsulay. Tabangi kami inahan sa Diyos ng gugma, na kami mupahiuyon sa kabubuton sa amahan, ugmusanong sa gisulti ka namo ni Jesus. Siya na mipasan sa among kasuko, aron kami dalhon, pinagi sa krus, ngadto sa kalipay sa pagkabanlaw, nagadangog kami ubos sa imong panalipod, o bala ang inahan sa Diyos. Ayaw ibaliwala ang among mga pangalyupo, kami nga karon gisulayan, ug luwasa kami sa matag katalagman, o mahimayapon ug kulaang Birgen Maria. Amen. Alihom ang lingkod sa mga kadyon, ang sa pagpasalamat. Biba sa duwan magkubunya! Mga eksyon, malibayong pista ka na itong dalan. Nalipay na ba mo sa atong pista karon bisag gamay na ta? Nalipay kita kay dili pang makapugan ang atong kalipay niya sa pagpasalamat sa atong mahal nga patron San Juan Magbubunya. Atong pasalamatan ang atong halandong arsobispo Martin Humuan nga may nagsaulog sa atong misa karon ato sa ngandagan sa masipag pagpag. Ako usap ipaila ang mga pare na minuyog sa kanatong karon. Una, si Padre Antonio Sagrado, Paris Prince sa Belhen sa Kaloy sa Pangabuan. Reverend Father Santi Comita, Parokyal Vicar sa St. Michael Paris sa Tanggo. Reverend Father Dexter Panuelos, Parokyal Vicar sa Metropolitan Cathedral of the Blessed Conception sa San Vicente. Reverend Alejandro Balbuena, Paris Priest sa Ilahan sa Kanunay Panabang sa Katipunan, Sinakaman, Misamis, Occidental. Reverend Father Ernesto Culana, Paris Priest, St. Michael Paris, Tanggo City. Father Nestor Duhila, Paris Priest sa San Vicente Ferrer, Paris sa Bonifacio. Reverend Father Rodinas, Paris Priest sa Macalempre Alto. Reverend Father Rosindo Corisma. Reverend Father Eduardo Tabada. Reverend Father Eduardo Ponce, Paris Priest, Our Lady of Mount Carmel, Paris sa Balyana, Misamis, Occidental. Uban usap nato si Reverend Father
Father Alfredo Balales, Parish Priest sa Hulichan Parish Garim, sabi sa Occidental. Reverend Father Rolly Lagada, Parish Priest sa Holy Cross Parish sa Panaon. Reverend Father Judley Serenas, Parokyal Baikan sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception of Sabi City. Reverend Father Coco Guerreras, Parish Priest sa San Di Paol sa Tinago. Reverend Elmo Milo, na may nag-abag karon sa Orquita, ang itong kudyahanan karon October 5. Reverend Father Edgar Canama, Parish Priest sa Orquita City. Reverend Father Darren Rosales, Parish Priest sa Sinakaban. At sa nakapusan, Father Timmy Rubin sa San Lorenzo Ruiz. At ato sa paslangatan, ang atuang paroko, Father Victor Sereno, o ang inyong nga istorya karon ng iyong asistan, Father Historia Rosales. Biba San Juan na magpupunyan. Biba! Alipayong Piyesta na